Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. I just want to share my story here. By the way, just call me Chen. I'm from Mindanao. I belong to a broken family. Bata pa lang ko, gabulag na akong mami ug daddy. Naminyo og usab akong mami while my daddy is in Luzon. Iyahang gimanage sa mga hotel di adto. Pero walay right si mami sa mga hotel kay family business to sa akong mga yumaong lolo't lola. Sa dili conjugal property sa akong mga parents. Anyways, I will start my story na. I was in college when I met Jeff, my first love. Nagkaila mi tungod sa muang mga common friends kay lahi man mi og school. Engineering iyang kurso, ug ako kay accountancy. He courted me for almost 6 months. Yes guys, dugay na ko siya gisugot kaya ako mao hunaan ang nahitabo sa akong parents. Mahadlo ko masulod og relasyon kay basin masakitan ra ko. Si Jeff is so very gentleman, sweet, bonus na ang gwapo ug may kaya ang pamilya. I knew that time nga nahulog ni jud ko sa iyaha. Bisan lahi mig school, hatod sundo ko niya sa eskwelahan. Until one day, I decided nga sugto na jud nako siya kay nadutlan sab ko sa mga advice ni tita. Sa akong tita di ay tuod ko nagpuyo guys since pagbulag sa akong parents. Ningon akong tita sa ko nga Chen, wala kay plano sugton si Jeff. Loy biya, wala jud mi undang og panguyab nimo. Ayaw paasa. Og dili ka, prangkahin na lang. Mitubag ko nga, mahadlok magugkot tita eh. What if? Mitubag si tita nga, mahitabo ang nahitabo si mo ginikanan? Ayaw i-general Chen. Dili tanan love story pareho og ending si mo ginikanan. If you love Jeff, ayaw pahirapi imo ang kaugalingon. Sa mo tong i-text na si Jeff nga may istorya ko. Nakita mi sa resto. Gwapo kay siya guys. Kinsa man ko nga dili ma-in love siya hatawan ay. Then una siya nga nakaabot na ako sa mga meeting place. Pag-abot na ako, mingon ko niya nga, "Hi Jeff, sorry na late ko gamay." Itubag siya nga, "Okay ra Chen. By the way, unsa may atong istoryahan di ay? Why man diri pa nato istoryahan? Sa inyuhan na lang di ay." Wala ko siyang giingnan. Jeff, it's a yes. Tubag siya nga, "Yes? Masa yes, Chen?" Ginan ako siya, nga yes good. As in yes. Gisugot na tika. Og lipay kay siya guys, kay finally daw gisugot na nako siya. Mas misamot pa siya ka-sweet na ako. Jeff was everything that time. Happy kay me. Until naabot mi og 1 year. Nag-celebrate me together, kaon, laag, tanaw sini among gibuhat. Wala day sa mua ang sex guys, kaya I told Jeff nga dili pa ko ready. Ug nisabot raman sab siya. Nakailan akong daddy siya kay permi man ako patawagon si daddy through video call. Ug naabot ang graduation ni Jeff, netok sila Ug wala ako magdahob nga dubli di ay ang ilang handa. Para siyang graduation, o para sa pag-propose niya na ako. Ulaw kay ko as in kay sidya sa tubangan sa daghang tao. Yes guys, ming yes ko syempre. He can wait man daw until mo graduate ko. And then years passed, graduation na sad ko. Lipay kay couple si Jeff kay after ani nga celebration, kasal naman namo ang planuhon. Naka-work na ito si Jeff sa firm si Antito. Smooth lang yapon ang mga relasyon. Ako pa wala isa. Wala pa nangita og trabaho kay og bahin sa money pinadalhan man yapon ko sa kong daddy. Og si Jeff sad ginahatagan ko niya kada sahod niya. Sa kuha niya ihatag tanan sahod pag wala siya gamitan. And then one time, nagstorya min Jeff about sa mga plano. Ngayon siya nga, "Babe, nakasal na ta. Stable naman ko. Ikaw ayaw na lang sa pag-work kay gusto ko magka-baby dayon ta." Tubag ko nga, "Sige babe, kuhin man imo ang gusto. Hapit naman mahuman ang tuig babe. Next year na lang kay maot daw pakasal ko mga last month na sa tuig." Ug nasabutan na mo sa June next year. We are so excited guys kay finally makasal na jud me. Matabang sa daw sa gasto si daddy.
Of course, I'm his only daughter. Mo todo suporta siya namo. All was planned. Mga relatives namo, friends, kabalo na about our wedding soon. Until one day, Jeff called me nga naa daw siya yung seminar sa Cebu. 3 days daw siya dito. So 3 days mi nga dili magkita. Tawagan na daw ko niya if maka-vacant siya. Og nakalarga na jud siya. Sa first day niya dito, permi siya tawag na ako. Pagka last day, dili naman siya makontak. Until pagkaugma. Ug kabalo ko nga nakauli ni siya that day. So may adto ko sila ha. Ana si mama. Kay mama ug papa na diay ang tawag na ako siyang parents, sukad siya nagpropose na ako. Na daw sa kwarto nga natulog kay Gikapoy. I was like, ha? Natulog? Wala man lang nag-text na ako nga okay ra siya. Naabot na siya. Uguban pa. Dilingon ana nga Jeff ako nailhan. Sa moto akong giadto siyang kwarto. Tulog jud kay siya. Pero ako adyapon siyang gipukaw kay gimingaw kay kuniya. Dayon nakurat siya pagkakita na ako. Siyang giingnan nga makapangutana ka babe wagas. Basta nalimot ya kinsa ko. Ako lang naman imong fiancé. Siyempre nabalaka ko kay wala man ka nagparamdam. Mintubag siya nga sorry babe. I am tired. Ang low bat ko. Wala pa na-charge akong phone. Pauli na sa dito babe. I will rest muna. Okay? Itubag ko nga babe. Okay ta? Kalain, igihan naman ko nimo. Wala ko maanan. Mitubag siya nga kapoy lanjud ko no siya. Medyo galibog ko guys pero wala ko nahimo. Miuli ko nga murag wala sa ko galingon kay murag lahi manggod siya. Dili siya ingon ana. Jeff always make time for me. I am his priority. Until nabot na sa kasimana, wala na di siya nag-text or nag-call man lang nako. Mura ko buang nga sige tawag nga dili niya tubagon. So I decided not to disturb him basin busy lang siya kaayo. Mangula siya time nako. Sabton lang sa nako siya. Until one night, I received a text from him saying, I'm sorry babe. Can we talk? So nakikita ko niya. Dito yang gusto sa private resort siyang best friend kaya wala daw disturbo. Nakulbaan ko sa mong istoryahan ang nga nung nag-sorry siya. So nabot ako sa resort ug naa na siya dito. Looy kay ginawa kong fiancé. Feeling na ako dako kay problema. Pagabot na ako gigakos ko niya goot. Ako siyang giingnan. Nga I miss you so much babe. What happened? Nganong dugay ka gapakita? Unsay problema? Mintubag si Jeff nga. I know that I love you so much babe. Ikaw ra. Walay laing bayi nga makapuli si mong dapit. Tubag ko nga, unsa man ka? Unsa man na imong gipangyaw-yaw babe? I don't understand. Then mingon siya nga, babe, remember Jazz? Si Jazz di ay kaihang classmate niya pag college o aware ko nga like niya si Jeff. Tubag ko nga, yes, what about her? Tubag si Jeff, nagkakita mi sa Cebu. Actually, nahuman rag 2 days sa mong seminar. Pero wala akong muli dayon kaya nagigbanding ako sa kabarkada sa college. Si Ralph, o kuyog sila ni Jazz. Mitubag ko nga, wala man ligi ka mo sulti na ako babe nga galaag paday ka. Mitubag siya while gahilak. I'm sorry, but that's not the issue her babe. It's about me and Jazz. Tubag ko niya, Jeff, unsa ba? Please direct to the point, okay? Ayaw ko pakulba eh. Itubag si Jeff na, naay nahitabo na mong Jazz. But we are drunk, babe. Wala ako kabalo sa nahitabo. Hubugay ko kung matana ko na anak ko siyang apartment. Ugubo namin duha. Gisulti na ko ni Nimo para inikasal na to wala ko gitago ni mo, babe. I'm sorry. Please, wala na ako tuyo ha. Hubog ko, babe. Dayon milupad akong gamot siyang nawong. Awag ako siyang giingnan. Nga maoba na ang rason nga cold ka na ako past few days katong gikan kag Cebu. Babe, gatarong ko nimo. Galikay ko sa mga butang nga pwede makaguba na to. Nganong ikaw dili nimo kaya? Mitubag siya nga,
Dili ko cold nimo babe. It's just that lang nga naulaw ko sa nabuhat na ako. I am so sorry. Ipadayon na to ang kasal babe. Please, love kaayo ti ka. Mitubag ko nga no, walay kasal mahitabo Jeff. Then grabe na nakong hilakan eh. Nagpakuloy kay siya og miluhod siya sa kong tubangan. Pero ako siyang giingnan nga barog diha, ayaw pagludluhod. Nakasala na gani ka karon nga di patakasal. Unsa na ka if makasal na ta? Mas labaw ang sakit Jeff. So I am sorry also nga di nako pakasal nimo. Tubag siya nga karon ra ko nakasala babe. Dili na ko nimo mapasaylo. Itubag ko nga dili. Dapat gawon na ka na. Karon ra ka nakasala pero wala nimo na nga mahaya na nimo hangtod sa hangtod. Midagan ko pagawa sa resort, dili na ko kaya ang kasakit. Pila ka days nga pirmi tawag og text si Jeff nako pero never ko nag-reply. Nasakitan kay ko though wala siya relasyon sa girl pero naay nahitabo nila. Kaya man to niya likayan si Jazz kay aware siya before nga nagka-like to niya pero wala niya buhata. Jeff was my first love and my first heartbreak. Ako man sa nahitabo gadaot sad ko. Wala ko'y gana mo kaon, pero meron kong mukmok sa room. Magawas ko usahay para mo palit o gilimnon. Ga-practice ko inom, matusita sa room to bring foods pero dili na ako kanon. Asin sakit kayo. Ulaw pa dyan kita na mga relatives kabalo na abot sa kasal, unya dili madayon. One day nadala ko sa ospital kay nakulaps ko, tungod sa walay kaon. Sa permihilak, haggard na kay ko. After pila ka weeks, nakagawas ko sa ospital. O gipadto kong daddy sa Luzon para makalimot kong Jeff. So niskot ko kay gimingaw na sa kong daddy. Nag-eskwela pa ko last na kong adto dito. So dayon flight na ako. Sa plane pa lang gahilak na og ayo. I miss Jeff so much. Wala na ko'y balita niya. Last time niya siya hospital, wala siya pasudlan ni tita sa kong room. Kay basin mo sa motra daw ko kaluya if makita siya. Sakit pagyapon kaayo ang nahitabo namo. 4 years ang nasayang. Sa isa lang kasayop ni Jeff. Anak kong friend nga paselo na lang daw na ako si Jeff. Total kaisa raman daw to nahitabo. Pero kung mind og hard dili man kaya magpakamartir. I love Jeff that much mao nga nasakitan kay ko. Dayon na imikalit og ingon nga will you please stop crying? Nakurat ko sa kong tapad sa plane. Nalimot ko na naman ko'y tapad niya lalaki. Itutukan ako siya. Gwapo, pution, pero istrikto lang kaayog dagway. Wala na lang kumitingog, may atubang na lang ko sa bintana. Pagtugpa sa plane, gitagbo kong daddy sa airport. Gikan sa airport, diretso ming daddy sa hotel para makarest ko. Ever since na jud ko'y own room sa hotel, kay sa unang every vacation, dito jud ko maglaag at tong bata pa ko. Pagabot na ako, nakatulog din ko sa kakapoy. Gipuka kong daddy mga 6 p.m. para mag-dinner. While nagkaon ming daddy, I saw that familiar face in the other table. That guy in the plane. So naday siya gistay sa mong hotel. Bahala siya. Istrikto pod siya. Dayon kumusta kong daddy. Mitubag ko niya. Nginahinay ko nga gamove on dad. Sakit paghihapon pero kayahon ako. Mitubag si daddy nga, I'm so sorry if I was not there to guide and to comfort you. Mitubag ko nga, it's okay dad. Importante gaoba na taron. Kaobanti ka sa kong pag-start og new life here. Gilantaw na ko gusab ang guys sa pika stable. Isog kaig nilantawan na mo, pero gwapo gyapon siya. Pero bahala siya. Wala pod ko kailan niya. Milabay ang pila ka adlaw, ming soroy ko sa mall daol sa hotel. Kadugayan akong lakaw-lakaw kabantay na jud ko nga naay gisunod-sunod na ako. That guy in the plane. May honong ko, gakaw siyang gipangutana. Excuse me, gisundan ko nimo. May katawa siya og miingon, ngunsay pagtuo nimo nako, stalker? Tubag ko niya, nga malamang, kay gisunod-sunod man kanako. Mitubag siya, nga dili ka gwapa para akong i-stalk. Mitubag ko nga what? Bastos ka. Gilaw di ko sa lalaki pero gipili na ko mulakaw na lang. Narakay adlaw na ko tawhana ka. Pagabot sa hotel, tingala si daddy kay isog kay kugnaong.
Nanguta na siya kung ano. Itubag ko nga nabasot lang ko dad. Sorry. Rest sa ko dad. Sabay hug o kiss kay daddy. Then days passed, okay akong stay sa hotel ni daddy. Dili na sadyain na ako mahuna-hunaan sa Jeff. Akong gisulit ang adlaw. Naglaagog resort. Sugtan rasad kong daddy kay part of moving on man daw. Alone ra ko perme kay lisod pod o banon si daddy. Nga busy man siya. So no choice ako radyo dosa. Wala ako sa resort, lingkod-lingkod ko sa baybayon dala emote. Nakahilak jud ko kay nakadumdum kong Jeff. Imbis mag-move on ko, siya naman noon ako nadumduman. Sakit paghihapon ang tanan. Well gabako ko na imihatag og panyo. Paghangad na ako sa Mr. Guy sa plane. Unsa ba? Kinsa man jud ka? Nganong sige man kag sunod-sunod? Nisamot noon kog hilak sa kalagot. Mitubag siya nga, why are you crying? Mitubag ko nga, wakay labot. Pwede ba nga pahawa dere? Mitubag siya nga, sorry. Guest sab ko ani nga resort. Wakay mahimo ana. Oh by the way, why are you alone? Where's that man? That old man? Mitubag ko nga, unsa? Unsa man ang gipang yaw-yaw nimo? Mitubag siya nga, kapit ka rin pala sa patalim. Wala kayong pinagkaiba. Pati matanda, papatulan. Dito na ko na-realize nga gatuo siya uyab na ko akong daddy. Nabuisit kay ko. Ako asyang gisagpa. Huwag ako siyang giingnan nga you don't know me. So stop acting you knew my story. Stop following me. Okay? After that incident, may uli ko sa hotel pagkaugma. Ug wala na nako nakita ang lalaki sa hotel. Pagkagabi na nag-text akong cousin, ang si Kuya James. Makikita daw siya kay dugay na mi nga wala gakita. Anak ni siya sa iso ni daddy. So pag-ugma dayon gakita mi sa mall. Gitreat ko niya gaon o gisyapingan. Kay bag-o man siya nga naog sa barko, mauto nga na marayig ko. After adto, gihatod ko niya sa hotel. Pag-abot na ko sa hallway, nakita na ako ang lalaki. Wala pa dahil siya ni check out. Masay drama sa life aning tawhana sa hotel gapuyo. Dugay naman ni siya dere. Mayon siya nga, new guy naman sa lagi. Sumura ang old man. Ako na siyang giisnab og diretso kog lakaw kay wala na ko siya paminawa. Gaduda na po siya nga uyabing Kuya James. Aha kayo nga lalaki dyan. Wala na ko sa akong room na inanuktok. Pag open ako, siya man, hanggang ngisi. Pagmingon ko nga, excuse me. Pagmingon siya nga, by the way, I'm Tyrone. Can I come in? Mitubag ko nga, who cares? O ako'y labot kinsa ka. Pahawa dere kay busy ko. Mitubag siya nga, is he inside? I mean, the old man? Ug ako siyang gitubag, nga bastos kay ka. Ug siya gangisi og samot og miingon, nga nganong hilig mong tiguwang, unsay naa nila. Gisag pa na sad nako siya ug ako siyang giingnan, nga will you please stop? That old man is my father. Ang kadtong lalaki nga gatod nako is my cousin. And my father owns this hotel. So klaro na? Nahilom siya nga murag na ulaw. Ako adayon niya gisira ang door. The next day, nigawas ko sa hotel ug gisundan kong Tyrone. Ug ako siyang giingnan. Nga unsa man, manginsulto na sab ka? Unsa naman sad po di mong nakitaan? Mitubag siya nga, I'm sorry. I didn't mean to insult you. Base ramang good sa ako nakita, maong nakaingon ko nga imong sugar daddy to imong kauban. And starting that day, permi na ko niya nga tangan ko mugawas ko. Ug nagkasuod jud mi, kay he shares everything to me. The reason why naa siya sa among hotel is because broken-hearted pud siya like me. Ipagpalit daw siya sa iyong uyab sa tigulang nga kortahan. Dahil nakadecide siya nga mag-move on, pero wala siya kabalo asa siya padulong. So pagkikita niya na ako sa plane daw, iya akong gisundan kay na-attract daw siya. Only to find out niya naa naman di ay kunokoy old man. Mao nga adtong wala pa siya kabalo sa tinuod, lagot kaya siya nako kay nakadundom siya sa iyang ex nga girlfriend. Until labot ang time nga niuli siya Mindanao. Ako nagpabilin ko sa poder sa kong daddy. Pero text sa naming Tyrone perme. Bisan siyang busy schedule, nagyapon siya time nako.
Nag-work siya balik sa iyang gitrabahoan niya company before. And then milabay ang panahon, it's been 1 year since I left Jeff. Mahimutang mansyod nga ako ani biya, kay ako biya ang milayas. I can say that I'm totally healed. I can entertain suitors if I want. So I decided nga mobalik sa Mindanao. Instead niya si tita ang mutagbo na ako sa airport, si Tyrone ang nadidto kay kabalo man siya nga muli ko, so wala na lang ko patagbo ni tita. Pag pagkakita ni Tyrone sa kuha, maingon dayon siya, "Hi Chan, I miss you." Nakatawa ko dahil maingon nga, "Makamiss wagas." Pero may manta nga text sanay, dayon video call. Gimingaw pa jud. Then mitubag siya nga, "Ooy, ikaw, wala kaming ngawan ako?" Mitubag ko nga naman pod nga mingawon ko. Sige na ay kay gahulat na tita nako. Unsa man, mauban ka na ako sa moa? Then mitubag siya nga syempre, para makabalo ko sa inyo ha. Pagabot sa balay, gihag na kog ayos tita. Mingaw kay ko niya, then gipaililan ako sa Tyrone, kay natingala siya kinsa daw akong kauban niya laki. After 1 month sa akong pagbalik sa Mindanao, nagkita mi sa mama ni Jeff. Gusto ko mulikay kay wala ko sabot sa kong gibati. Naulaw ko nga nagmama na ko niya before unya way kasal na hitabo. Nang hinayang kay wala na dayon among kasal ni Jeff. Ug mahadlok ko makabalita og asa ni si Jeff karon. Pero dili pwede maglikay-likay na lang ko. I need to face them. Mao na nakigistorya og nangumusta ko sa mama ni Jeff. Pumitubag si tita, nga, "Oy Chin, anak, nakabalik na day ka?" Pagkadong na ko sa ward nga anak, lami kay hilak. Naghihapon ng anak na tawag niya nako nga same as before. Namiss na ko ang mama sa lalaki nga akong gimahal pagayo. Umingon ko nga, "O tita, mga 1 month tapod ko dere." Mitubag si tita, "Aw, maayo Chen. Si Jeff kay ni abroad na. Dito na siya nakabase. Apa siya sa iyang kuya sa Canada." Mitubag ko nga, "Good for him tita. Mao man na iyang pangandoy sa una." Mitubag siya nga, "Oo, maajud na iyang plano after sa inyong kasal unta Chen. Sayang kay mo. Unta nahatagan ni mo siya og second chance." Mitubag ko nga, "I'm sorry tita. Siguro dili jud kami para susagusa. Maayo kay sugot iyang wife nga mag-abroad siya." Mitubag si tita, "Nga wife? Wala pa man namin si Jeff Chen. He waited for you to come back hoping he can fix everything. Apil siya nga nag-antos sa kasakit pero kabalo siya nga nakasala siya. Sumauto nga nakadecide siya nga mo abroad kay wala man jud ka mo balik. Murag hiwa akong dugan why I am still affected. Sala ba di ay nga wa ko mohatag og second chance? For me, that was the best thing to do that time. Ang mopalayo. Pero why I have this feeling nga mura kog na guilty? Ug milabay na sa mga panahon, it's my birthday. Pero wala ko mosugot nga magpa-party si daddy. I just want it simple. Gamay ra nga salo-salo sa balay ni tita. Then pagkahuman ng laag mi ni Tyrone. Tanaw mig salida, dayon soroy-soroy sa mall. Ug iya akong gidala sa isa ka pinakanindot nga tourist spot sa mong place. And didto he courted me. Tyrone is humble, lahi sa first time namo nga pagkita. He's gentleman, caring, sweet, guwapo, edukado og disinte nga pagkatawo. An gisugot na kao siya. Marupok ako that time. Sakto na siguro ang 1 year para mailhan na mo akong sagusa. Og sakto na sad ang 1 year para matawag nga naka-move on na mi sa mong tagsa-tagsa ka heartbreaks. Our relationship was perfect for me. Smooth kayo ang tanan. Hatod sundo ko niya sa akong workplace. Nag-work na ituod ko pagbalik na ako gikan sa Luzon. After 1 year, he proposed and I said yes for the second time. And I will do everything at dili na heartache sa musunod aning proposal this time. Giplanday na mo ang mga wedding. Mga 1 month ay hamo kasal ni uli si Jeff. Nakita na mo siya ni Tyrone 1 time sa mall. Akong giinan si Tyrone about niya. Lagot kay si Tyrone kay maod ay kunutoy nakaingon sa kong heartache sa una.
And at the same time, thankful siya kay og wala daw may gabulag, dili ko niya maila. Pag-abot na ko sa mua, I received a text. A no number. Og maingon nga, "Congrats in advance, Chen. I am happy that finally you met that guy nga kaya ka panindigan. Not like me. So weak. Dili madala sa tentasyon. I am so sorry for the pain I have caused you. I will love you from afar. I am not totally move on from what happened to us. Sakit paghihapon kayo. Pero masakit ang makita ka nga kaslo na sa lain. Pero wala na ko'y mahimo. It's all my fault. Dawaton ako tanang kasakit. And I will do this until I love you no more." After I read the message, kabalo ko nga gikan to ni Jeff. Pero wala na mahimo ihan text because I'm getting married to Tyrone. The man who stood by me. Ang tao nga puro kalipay ang gihatag sa kuha, sukad mi nga nagkauyab. Then nakasal mi ni Tyrone last January 2019. And I am 2 months pregnant now. Lahat talaga ng pangyayari may dahilan. Wala ko gadahom nga after my heartbreaks with Jeff, I will meet Tyrone. And siya di ay ang gitagana para sa kuha. Nang ang ako lang maingon, nga don't find love kay kusa ranang moabot sa inyo ha. Kung para na sa imuha, para jud na sa imuha. Ladies and boys, mga kana ang confession ni Chen. O karon natong basahon ang reply ni Jeff sa ani nga confession. Hello everyone and good day. This is Jeff, the man behind Chen's heartbreak. Gusto lang na ako i-share akong side, bisan na na-confess na ni Chen tanan. But I want to share also what I have felt the moment that incident happened. By the way, dili kay ko tigbasa o tigpaminaw dere. Nahibawan na lang nako nga nag-confess si Chen na tungod sa akong igagaw nga hilig kayo mubasa og maminaw dere. Tinuod tanan ang gisulti ni Chen sa iyang confession. I met her through common friend atong college pa mi. We became friends and I fall for her. She's smart, pretty, so understanding, sweet and caring. I courted her. Pero dugay kay nako na angkon ihang tamis nga yes. But it's all worth it. Isa pagsugot niya nako, puro man happiness ihang gipabati nako. She's my world that time. I love her so much. And I am planning to marry her someday and have kids with her. She belongs to a broken family. I can still remember her line saying, "Nga babe, gusto ko pag magkapamilya na tapuhon, i-love jud nato atong mga anak ha. Kay lisod kaayo og kulang sa pagmahal sa ginikanan ng mga bata. Like me, uhaw ko sa pagmahal sa inahan. Tinuod, na may kwarta pero unsaon man na akong kulang ang pamilya. Mas pilion ako nga kulang ko financially basta kumpleto akong pamilya." Every time musulti siya na maghilak jud na siya. Mao na nga kutob sa kumahimo kalipay jud akong ihatag niya. But except for one mistake nga until now gimahayan ako pag-ayo. That time nga nananghid ko nga na-seminar sa Cebu, nagplano ko nga pag-uli nako mag-out of town me para makarelax o magka-quality time in duha. Sa mga to nga nalipay ko nga nadala rag 2 days ang seminar kay sayo ko makauli. Pero I saw my closest friend in college nga si Ralph. Is we discussing nga si Jazz. Kabalo ko nga naibog ni si Jazz na ako sa una sa college pa mi. Na ganito'y time nga magselos si Chen pero maokay rami. Nakilag si Ralph, todo balibad ko kay napaybi ako'y plano pag-uli. Pero may insist din siya kay talagsara daw og dugay na daw mi nga wala nakabanding. So ako, nirespetar na lang sad ko kay amigo kay mi. Nangatamig bar og nagkuyog-kuyog po si Jazz namo. Pila sa bar, nag-worry ko kay wala man ako na charge akong phone di ay. Lobat kayo. Dili ko makatext ni Chen kung asa ko. Dili na ko batasan nga makitext sa mga kauban so wala na lang ko nangita og way nga makontak si Chen. Pas-pas kayong panghitabo. May mata ko sa apartment na naked. And I sleep with Jazz who's naked also.
Mura kong mabuang una-huna nganong naabot ko dito. Mong nakapangutan ako sa akong kagalingon nga why I am here. Mitubag si Jazz. Nga nalimot ka? Nahubog kay ka Jeff. Dili na ka makakayag uli sa hotel nga imong gipunduhan, so I bring you here in my paradise. Daw ka siya ngisi. Mananangutan ako niya. What happened to us? Don't tell me nga. Umisumpay si Jazz nga, yes, something happened to us. Marupok eh. But don't worry, di ka ingnon nga pakasli ko. I know you love Chen so much. Maong di ka ilogo niya. Niuli ko Mindanao nga lutang. Wala ko sa akong kaugalingon. Wala sa kumitawag ni Chen to let her know nga naabot na ko kay galibog ko sa akong buhaton. Nakasala ko niya. Nakasala ko sa babae nga akong gilove pagayo. I felt so guilty that time na naulaw ko sa akong kaugalingon nga nabuhat na ko to. Nganong wala na ko likay si Jazz. Nganong nagpatintal ko niya. Murag mubuto akong dughan. Huot kayo. Wala ko'y nawong yatubang ni Chen. I love her so much and I don't want to see her crying. Pero may bala niya ang naitabo naman ni Jazz, I know she will cry and worst, bulagan jud kiniya. Until wala jud kaagwanta si Chen. Yato na ko niya sa balay. Lami na kayo ihilak in front of her pero gapugong ra jud ko. Puzzled kay siya. Wala siya kasabot og naunsa ko. I want to hug her and tell her the truth but how? Moto ako asyang gipapauli bisan sakit kay sa kuwang buot kay dili ko gusto nga makabuhat og wrong move. I need to think many times kung unsay angay buhaton. Kaslo no nami. Dapat ulay problema ngayon ani, pero unsaon man nga naa naman eh. Until one day, I decided to tell her the truth about what happened to me and Jazz in Cebu. I know nga it will break her heart kaya we promise to each other nga dapat dili babayi or lalaki ang mahimong rason sa moang mga away. Pero unsa akong gibuhat. I don't have any feelings for Jazz. It's just I am drunk. I forgot everything. As in blank jud kaayo ko ato. Nakamata na lang ko nga naaday ko dito. Dako kay kog sala ni Chen and I am ready for the consequences. So I texted Chen nga makikita mi sa resort sa akong friend. And dito na ako gisultitanan. I've expected nga mahilak din siya. Laparohon ko, masuko siya pag-ayo. Ang wala na ako gi-expect kay ang muatras siya sa mukasal. Nahugno kay ko. Mingluhod ko siyang atubangan kay nagsorry pero wala yun siya nadala. Grabe niyang hilak. And siyang paghilak ni samot ang kasakit nga akong gipati. I've caused her so much pain. Ang kasal nga dugay na kaya na akong gipangandoy sa kalit lang, dili na madayon. After that incident, kapila ko nga ga-attempt og tawag og text ni Chen, but wala yun siya mitubag. Grabe akong gaguol. Gahubog ko just to forget everything pero lisod kalimtan. Dili nako kay mawala si Chen sa akong kinabuhi. Mato ko sila ha pero dili ko pasudon si Antita kay mao daw ang tugo ni Chen. Until one day nabalitaan ako nga nasa ospital si Chen. Nagpost og pic niya sa ospital ang one of her friends. Andito mura gidunggab akong dughan. I saw her lying in bed nga luya kay nawong. Dako og eye bags pero gwapa gyapon. Og how I miss this woman. Moto nga dali-dali ko adto sa ospital pero wala ko pasudla sa room ni Chen. Wala masugot yan tita. I understand tita kay tungod man sad na ko ang maong nahitabo ni kan Chen. After a week nakagawas na si Chen. Angi palarga siyang daddy dito sa Luzon. Misamot og kahugno kay layo na jud noon kayo me. I can fix everything na jud kay layo na siya. Nakaibalita ko siya mga friends about her kay giblockman ko niya sa social media. I waited for her kay gatuo ko nga mobalik siya if ma-okay na siya. Pero nabot naman og tuig wala man siya mobalik and her friends told me nga basin didto na daw si Chen for good. I asked them if naa na ba'y boyfriend si Chen dito. Wala pa man daw. So murag na okay rasad ko nga at least wala pa siya uyap. Nakadecide ko nga mularga na lang og Canada
Kay mao man jud na akong plan after our wedding. Hoping nagbalik na ako ma-okay na ang tanan. Wala ako dito sa Canada pero may ko kumustahon sa kumama. Kung okay na ba ko? Kumusta akong trabaho o guban pa? Ug akong itubag ni mama, kay okay raman ko ma. Ang dili lang okay, mao among relationship ni Chen. How can I fix everything? Nga murag ako na lang man siguro ang iasa nga ma-fix pa mi. Tabag ko mama, oh by the way, I saw Chen yesterday. Nibalik na siya dari Jeff. Tabag ko nga, really ma? O niya, kumusta man siya ma? Itabag ko mama, murag okay na. Pero nak, based sa among pag-istorya murag wala na siya'y plan nga ma-okay pa mo. Dayon kalit lang nga nitulo kong luha pagkadog na ako sa giingon ni mama. Pero niasa Japon ko nga one day everything will be okay. Muli ko inigmahuman akong kontrata. Kung need nga magludluhod ko sa atubangan, buhaton ako. Mabalik lang na ako ang babayi nga gimahal na ako pagayo. Until one day, isa ka balita nga naabot na ako. Balita nga nakapahilak na ako tibok adlaw. Shan is getting married with someone else. Wala na may pag-asa kay kaslo naman siya. Dili o kadawat, sakit kayo. Timing kay muli ay napud ko. Gusto na ako makita si Chen and makaistorya aya siya kaslon. Pagabot na ako sa Pinas, gusto kayo sa kumbuot nga doon siya sa ilaha. Pero ingon si mama nga dili maayo, kay naa na daw dito iyang husband to be. Basin magubot pa daw hinoon. Masamot o kasako si Chen ako. Until I saw her unexpectedly sa mall. Pero na siya'y kuyog laki. So I conclude nga mo to iyang pamanhunon. Guwapa kay si Chen. As usual, ang makita na ako nga happy kayo siya. Wala ko muduol, igor ako galantaw niya, og nakita sad ko niya. Walay reaksyon iyang nawong pagkita na ako. I still saw that hatred in her eyes. Kadako na kong tanga nga nabuhat og dili maayo nga mo'y nahimong rason nga nawala na ako ang usa sa pinaka-importanteng babayi sa akong kinabuhi. When I got home, I texted her. Mayo gani kay mihatag number iyang amiga. I-congratulate na ako siya in advance. Sakit ya kong dughan while typing those message. Maybe I will let her go. Dili na ko dapat mo hold pa sa pag-asa nga ma-okay pa mi, kaya wala na'y pag-asa. Sakit yung process pero maginahinay na siguro kog move on. After silang kasal, her friend told me nga tuwa daw sila sa Palawan for their honeymoon. Nasakitan kay ko kay mao man na among plan after sa mo kasal. Nga sa Palawan mi mo adto. Sakit na lang kaayo kay dili na ako iyang kuyog. After a week, I received a text from a no number. Mga giingon kay, "Hi Jeff, if this is Jazz, I just want to ask apology for everything Jeff. Sa akong nabuhat nga mo'y rason sa nahitabo ninyo ni Chen. Maybe it's the right time to tell you everything. Bisan sa nahitabo, wala man gihapon ka makuha. Oo, nagbulag mon Chen pero in love man gihapon ka niya. Wala man gihapon ka muling inako. Jeff, ang tinuod, wala may nahitabo nato." Pagbasa jud nako sa naka-caps lock, may siga ako mata og nag-reply ko niya dayon. Ako siyang giingnan, "Unsa ni? Part Japanese imong kagaga, Jazz?" Tubag siya nga, "No Jeff, tinuod nga walay nahitabo nato." "Oo, gituyo ko rato kay nagpicture ko. Kaya kuha unta nga isend ni Chen para biyaan kaniya. I really love you Jeff, o nabuhat na ko to. Pero nabalitaan naman ako nga bulag na mo, so wala na lang ko ga-effort nga mag-send. Itubag ko nga, an kabalo ba ka sa rason nga nung gabulag mi? Because I told her sa nahitabo nato, niya buhat-buhat taramday to ni mo tanan. Wakay kasing-kasing Jazz. Igo ba ni mo among mga kinabuhi? Dili na mabalik ang tanan. Og ayaw pag-asa nga magustuhan ti ka, kay dili na mahitabo." Itabag si Jazz nga, "I'm so sorry Jeff. In love lang ko maong nabuhaton nako. Sorry kayo. I know nga dili na pwede ninyo ibalik ang tanan,
ay kasal naman siya. Pero pwede pa nimo nga makonfess niya tanan aron mawala ihang kasuko ug makabalo siya sa tinuod. Sorry. BS kay diba? As in, aha kayo. Tanan na mong kasakit ni Chen, mga luha nga mong giusikan, tanan na sayang tungod ra sa wala. Wala na nako reply si Jazz. Siguro og naa pa siya sa akong tubangan, basi napatay na ako siya. Tungod sa kalagot. Unsaon ako pagsulti si Chen sa tinuod nga giblockman ko niya sa tanang social media. Anbisan makabalo pa siya sa tinuod, wala japoy kwenta. Kasal na siya. Grabe kaayo ang tadhana ba? Sakit kayo mo dala. Sakit kaayo mo dula. Nawala si Chen nako tungod lang sa way klaro nga tao. Until my cousin told me nga nag-confess na si Chen dere. Sa moto nga naka-idea ko nga mo confess pod. Basin mo ni way aron makabalo siya sa tanan. Though it's too late, important thing is she will know the truth. Nga wala day ko makasala niya. Parihami nga biktima sa panahon. Pagkabalo na ako sa confession ni Chen, grabing tulos sa kong luha. Dili mapugngan, gimingaw kay ko niya. To Jazz, you don't have the right to ruin our lives. Grabe ka. Wala kay kasing-kasing. Karon, happy na ka. Guba na mi. Guba na ko. Wala na si Chen sa akong kinabuhi. Wala na iway nga mobalik pa siya. Bisan unsa pa imong buhaton, dili ko magkagusto sa parihan ni magbatasan. Para kan Chen, hi there babe. I miss you so much. I'm so sorry for everything. I hope mabasa ni nimo. Sa tinood lang, galisod ko. Galisod kong move on. Samot na kagiinan ako ni Jazz sa tinuod. Wala ko'y sala, babe. Biktimara ko. Biktimara ta pariho. Kabalo kong wala na ko'y right mo tawag ni mong babe. Sorry. Dili jud ka mawala sa kong kasing-kasing. That line of mine nga, until I love you no more. Abot ka no sa kaha na mahitabo. Because until now, I'm still in love with you. So much. Ikaw og ikaw ra gyapon, babe. Pero dili naman pwede. Ay kasal na ka. Pasag din na lang sa ako nga higugmaon ka sa hilom. Please. Good luck to your coming nga anak, babe. Punta, baby girl na. Kay mo ba na imong gusto nga baby girl lang una nimong anak. Maybe we're not meant for each other, mao nahitabo ni tanan. Whatever the reason why it all happened, we do hope we will understand it in the future. Hope to see you soon. Amping biya pirme. Thank you kaayo using yan Freedom Board. Tungod ani nga page na sulti na ko tanan kay Chen ako ang gusto isulti niya. More power. Thank you sa tanang mga readers o listeners. Kato dahil gabash kay Chen, no to hate guys. Decision niya to. She loves me that much, mong sobra kasakit iyahang nabate. Let's be in her shoes first ay hata mo judge niya. Sakit kayo to in her part. Ladies and guys, mo ka na ang confession ni Jeff.